Matod pa sa balita, si Senador Risa Hontiveros may file og substitute measure for anti-teenage pregnancy bill. Nidoso si Senador Risa Hontiveros og substitute bill para sa iyang original nga balaod nun, ang Senate Bill 1979 o Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. Human nga gibakwi sa pipila ka mga senador ang ilang suporta tungod sa nagkadaghan ang nisupak niini og apil na sa misupak niini mao si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nasayran nga miani og pagsaway sa kinabag-ang katawhan ang giautor nga balaod nun ni Senador Risa Hontiveros ang nahisgutang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill number 1979. Sanglit daghan sa mga senador ang mibakwi sa ilang pirma para ipadayon sa pagpursige niini mga kabombo. Doon mga senador nga ni suporta sa mga balaod nun apan later on ilang gibakwi ilang suporta. Tungod matod pa dunay pagka-sensitibo nga hisgutanan labot na sa giingong masturbation nga maoy itudlo sa mga kabataan gikan sa edad 4 anyos pataas. Tudluan kuno masturbate ang mga bata, mga kabombo. 4 anyos pataas. Mo ni itudlo apil sa eskwelahan, kamo ang ginikanan nga naminaw ron. Musugot mo ana mga soking tigaminaw. Daghan ang wala makauyon kay ang maong balaod nun nga ipalabang dakong immoral alang sa alang sa mata sa Ginoo mga kabombo. Dakong paglimod sa maong senadora. Gingon niya nga walay masturbation sa maong balaod nun. Bisan sa mga provision ini, nagtumong lamang kuno kini sa sex education. Ambot kinsay bakako niini mga soking tigaminaw. Kinahanglan nga pangitaan og pamaagi na. Pangitaan og klaro nga pamaagi. Ha? Ang ilang itudlo nga sex education, kini nga itudlo nga sex education mga kabombo, nga maoy sulbad sa gikalarma sa pagsaka sa gidaghanon sa mga sayo nga nga buntis. Dili man gyud nato malalis nga nakadaghan ang mga minor nga mga babae nga sayo kayong nga buntis apan dili kini rason nga itudlo sa eskwelahan ngadtos mga bata nga mag-ugay-ugay sa ilang kinataw aron dili makigahilawas mga kabombo. Alas 8:05 ato sa Gapalotson, pipila ka mga importante nga mensahe sa gyapon standby.